Kinanoy kulim lasod dabar ni gid haimit. Ila biad haimit kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Shalom bukertub natong tanan kini gihapon ang inyong ubos nga lagad sa kahanginan Brother Gideon Silva atong kauban atong beloved Supreme Grandmaster Julio Belia Flores, ang Supreme Grandmaster sa Yaoyan Taijutsu din sa Cebu. Kauban sab nato si Brother Joselito Salud ug si Brother Roy Celeste, kauban sa akong mga anak, si Roy Silva. Makiguban kami kaninyo no sab mga igsoon ninyong sa katakna nga programa sa kahanginan. The Salvation is of the Jews, ang programa nga hatod kanato sa Philippine Messianic Nicharim Judaism Community. Hinaot mga igsoon nga mana kamo sa mga maayong panglawas ug sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Elohim. Nining taknaas kabuntagon din sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo iimban. Ang atong dugang nga mga pahibalo maigsoon kining Philippine Messianic Nicharim Judaism inyong makaplagan dito sa Dongguan, Perlos, Carcar City. Naagi sa boundary sa San Fernando o sa Carcar City. Naagi tungod sa Arco kanang naay welcome to Carcar. Naubos og Jutays kanipaan naadya ang atong tigumanan. O ang atong panimbahon maigsoon matag Sabado alas 9:30 sa buntag mahumanta inigsalop sa adlaw sa kahaponon na nasa oras nga alas 6. O kining programa nga inyong madungog sa DYRB maigsoon pwede sa ninyong sublion sa pagtan-aw diha sa YouTube. Inyo lang i-type ang The Salvation is of the Jews by Gideon Silva. Unya mo gawas diha ang atong programa. Pwede sa mo kontak na mo ang among cellphone number 0916-711-4624. Dalaygon kayo ang Adonai ug anhita sa pinaka-importante maigsoon nga mao ang pagpaminaw sa pulong sa Elohim. Buinaw mag-ampo na kita sa makadyo. Bishem Adon Yeshua HaMoshiach. Shita Adonai Shamra Lifi Nitzral Dal Sifatay. Sa gihapon o ako walay mahimo sa akong kaugalingon kung wala ikaw. Ikaw magapanguna sa akong dila sa pagbatbat sa imong mga pulong sa kamaturan diya sa kahanginan na dunay kay wala kami mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Hinaot pa nga buksan mo ang mga kasing-kasing o gunahuna sa mga suking ipaminaw dinhi nining programa sa kahanginan sa ngalan mo nimo Adonai Yeshua HaMoshiach, among Misaya, among manluluwas. Amen. Dalaygon kayo ang Adonai maigsoon og anhita sa pag-abli sa atong mga balaang kasulatan og importante atong ablihan ang atong unahuna og kasing-kasing ang atong salabutan aron atong masabtan ang pulong sa Adonai kay wa gitay mahimo sa atong kaugalingon kung wala ang Adonai maigsoon. Og ato sad nga ihatag ang pagtagad nato diha sa iyang mga pulong kay ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi diha sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Elohim. So dalaygon kayo ang Adonai mangigsoon. So sa miaging Domingo ang atong topic mangigsoon bahin to sa nangawalang Israelita. Ang nangawalang Israelita maura ang gipangita sa kaluwasan. So mao na ang atong topic sa miaging Domingo. So sa laktod nga pagkasulti walay labot ang mga hintil. Mga igsoon, walay labot ang mga hintil. Ang nangawalang Israelita, mga igsoon, ang mga Israelita nga dili matawag nga mga Hudyo. Tungod kay nangawala gani gitawag nangawalang Israelita, dili na matawag nga mga Hudyo kay ang tawgon nga mga Hudyo kadto lang mga sakop sa Judaism nga tinuhan o kadto lang mga sakop o sa banay lamang ni Juda. So moray tawgon nga mga Hudyo. So kining nangawalang Israelita mao ni gipangita sa kaluwasan, mga igsoon. Walay labot ang mga hintil. Ug unsa nga mga hintil ang buot ipasabot nato? Mga igsoon nga walay labot. Kanang hintil nga dili sakop sa nangawalang banay sa Israel. Kay ang ato manggong konsepto ron, o nagtuo manggod ta karon, mga igsoon, nga kita mga hintil ta. Wa manggod ta makailan na nga kita mga Israelita baday ta. Kaliwat baday ta sa Israel. Kita baday ang walang karnero sa nasod sa Israel. Kay kitang mga Pilipino kasagaran, ang ato yung hugot na pagtuo nga hintil ta, mga igsoon. Nya kung hintil ta, masakitan ta ni nga wali, nga moingon ko nga ang hintil walay labot sa kaluwasan.
Unya, munang masakitan ta, kay mo yung taghintil ta. Pero maigsoon ang kamaturan, akong itug-an kaninyo, nga kita nga nagtuo nga hintil, wala mahibalo, nga kita di ay ang nangwalang karnero sa nasod sa Israel, doon na daytay dugong Israel, mga igsoon. Busa kita ang gipangita sa ebanghelyo o kita ang gipangita sa aning gitawag nga kaluwasan. Kay ang kasulatan ng Biblia, tin-aw nga nagsulti kanato ug nagtug-an kanato sa kamatuoran, mismo ang Misaya gyud mo'y gaingon nga ang mga hintil gitawag niya iro. So ang unang pruiba nato diya mga igsoon nga ang hintil way labot sa kaluwasan, ang hintil man gud nga gipasabot sa Biblia, dili gid siya Israelita. Samtang kita karon nagtuo nga kita hintil ta, pero kung ang Biblia pasultihon, ang hintil nga gipasabot ya dili gyud Israelita, mga igsoon. O kanang hintil nga dili gyud Israelita, mao nay walay labot sa kaluwasan. Kita mga igsoon, gitawag tag nangawala nga mga banay sa Israel. Bot pasabot nawala ta sa atong relihiyon, nawala ta sa atong tradisyon nga usa ka Israelita, nawala ta sa atong batasan isip usa ka Israelita, nawala ta sa atong tinuuhan isip usa ka Israelita. Kay ang atong gituuhan ron ang pagtulon-an naman sa mga pagano, muna nakaingon ta nga kita mga hintil na. Pero ang tinuod mga igsoon, bisan nagtuo ka nga hintil ka, nagtuo ko nga hintil ko, ang tinuod ya Israelita ka nga nawala. Unang pruiba nako nga Israelita kang nawala kay nagkupot ka og kasulatan nga ang tag-iya mao ang Israel. Nga mao karon ang gitawag natog Biblia. Di ba? Nganong ang Biblia sa mga Hudyo o ang Biblia sa mga Kristiyanos nganong pareho raman. So kung hintil unta ka, nga pure gyud kang hintil, di ika mo tuo og Biblia. O mo na mga pure gyud nga mga hintil. Di gyud mo tuo anang history gikan sa Israel. Kontra na nila mga igsoon. Sama aning mga ehemplo ro nga atong ipakita, kini mga pruiba nga atong ipakita. Ang mga Kanaanhon, ang mga Edomiyahanon, mga kaliwat ni Isaw, wag na sila magtuo og Biblia, mga igsoon. So anhita, unang pruiba, mismo ang Misaya, dili ako'y nagprobe, dili ako'y nagsulti, kundi ang Misaya. Atong basahon ang Matthew kapitulo 15, 22 ngadtos 27. Palihog kog basa sa unang nakukab. I-ready ang sunod nga mga bersikulo. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo niya tong dapita, ang miduol kaniya og nagpakiluoy. Ginoo, anak ni David. Kaluoy in taon ako. Ang akong anak nga babae giyawaan og nagantos pag-ayo. Apan wala mo tubag si Yeshua. Miduol sa iyang anak ug iyang mga tinunan kaniya og miingon, kapahuwa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo. Nya mitubag si Yeshua, ipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babae og miluhod sa tubangan ni Yeshua. Ginoo, tabang intaon ako. Mingon siya. Si Yeshua mitubag, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak, aron ipakaon sa mga iro. Ang babae mitubag, tinuod ka na, Ginoo, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga nahulog gikan sa lamisa sa galon. Amen. So unang pruiba nga ang hintil nga usa ka Kanaanhon walay labot sa kaluwasan tungod kay sila miagri nga iro sila. Gawas nga miagri siya nga iro sila, mismo ang Adonai Yeshua, ang Misaya mismo, maugyoy nagsulti nga iro sila. Mumita nga, dili maayo nga ang pan alang sa mga anak, ihatag ngadto sa mga iro. Angkon ang babae, wala siya mo disagri niya na. Iyan ang gidawat. Kay kung wapan niya dawat, kung dili pa dyan sila tinuod iro ang hintil, dapat mibalibal siya. Ay, sobra si kay mong sultihan sa amo, sir. Di sa din tao may iro, sir. Sir, oy. Tao mi, sir, oy. Tao mi nga nagkinahanglan og kaluwasan. Tao mi nga nangitag kamaturan. Ni ana unta siya. Pero wa siya ni ana mo react. Wa siya mo disagree sa sulti sa Misaya. Iya hinuong giangkon. Siya tinuod, sir, iro mi. Ngani kaming mga iro mabuhi man.
sa mga mumhog nga mga tagak sa lamisa sa among agalon. Sa ato pa mga igsoon, kung ni-agree ang babae nga ero siya, wa gid siya labot sa kaluwasan, kay ang kaluwasan para raman yun sa mga tao. Pilo ni magluwas ng ero man nilabot. Mga igsoon. So, timan ini siya mga kaigsunan na, ang tubag ni Adonai Yeshua sa siyagit o sa tuwaw sa usa ka babaeng kananhon nga miingon siya nga, Sir, anak ni David, kaloy in town ako. Ang akong anak giyawaan og nagantos pag-ayo. Para kang Adonai Yeshua ang pagpagulag mga yawa dili lisod. Yano ra kay na sa iya ang pagpagulag mga yawa. Pero wala diha dayon iyang gi-release ang iyang gahom o iyang gitubag dayon ang hangyo sa usa ka babae. Hinunoa iyang gibalibaran. Misinggit o miduol pagani ang iyang mga tinunan og miingon, papahawa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kayo. Sa ato pa wala ganahi ang mga apostoles ni Yeshua nga maminaw sa siyagit sa usa ka babaeng hintil. Hintil walay labot sa kaluwasan. Papahawa siya. Wa gyud moingon, wa gi usa nga ni suggest adto nga, Sir, agalon o adunay, di ka maluoy anang babayhana? Di ba nagkinahanglan managkaluwasan? Di ba ang imong tuyo diri sa kalibutan pagluwas man sa mga tao? Nya na ay nagsiyagit, nagpakitabang kanimo kay ang iyang anak giyawaan. Di ba ka maluoy? Pero unsay ilang gisugyot kang Adonai Yeshua? Papahawa siya. Wa siya mingon, wa siya lingon, Sir, kabigo na to siya, luwaso na to siya, pakuyugo na to siya. Ang ilang sugyot, papahawa siya. Wa gyud sila'y pakialam sa kahimtang sa usa ka hintil. Luwason ba siya o dili mga igsuon? Unya mitubag si Yeshua sa maong babae. Unsay tubag niya mga igsuon? Gipadala ako ngadto lamang, kasabot ka mga kaigsunan, unsay lamang wa nay lain. Gipadala ko ngadto lamang sa nangawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Di modo, kitang mga Kristiyanos, kamong mga Kristiyanos, kung nagtuo mo nga usamo sa nangawalang mga banay sa nasod sa Israel, usamo sa mga membro sa 10 tribes nga nawala gikan sa Israel, nan usa ka, palaran ka, dapat malipay ka, kay usa di ay ka sa gipangita ni Adonai Yeshua. Pero ang problema diya, nga imbis malipay kas balita, nga ikaw usas gipangita sa ebanghelyo ni Adonai Yeshua, ikaw na hinuon ang unang musupak sa ebanghelyo ni Adonai Yeshua. Kay magpaturatoy ka sa pagsunod niya ng doktrina o pagtulunan nga gikan sa Romano Katoliko, pagtulunan nga gikan sa mga Protestante, pagtulunan nga gikan sa mga Amerikano, pagtulunan nga gikan sa mga banyaga, muna'y makapadaot nimo kung ikaw hinuon mo balibad. Dapat malipay ka. Dapat maminaw ka nga maudi ay ni paagi sa kaluwasan, usakos gipangita, kinidi akong nakaplagan ron nga reliyon nga sa akong pagka-born again, sa akong pagka-Pentecostal ron, dili di ay ni mao. Ang imong pagka-born again, ang imong pagka-Pentecostal, dili na mao. Dili na mao ang ebanghelyo nga nangita para sa imong kaluwasan. Kay kana nga mga pagtulunan mga igsoon, nagtudlo kanato, nagtudlo kanimo sa pag-ambak sa linaw nga kalayo. Nganuman, ang pagsupak sa iyang balaod, ang pagsupak sa iyang Torah, mo'y gitudlo sa inyong mga kapastoran. So dili na siya maoy reliyon nga gidala ni Adonai Yeshua aron ka iyang pabalikon sa maong tinuuhan, kaasang balik sa tinuuhan sa mga Hudyo, dili anang mga tinuuhan sa mga Amerikano. So klaro kayo, sabtag maayo ang Biblia, ako gipadala lamang, ako ning gibalikan tong miaging Domingo mga igsoon, kay ato ning tiwason. Apan miduol ang babae o mireklamo siya sa tubangan ni Yeshua, mingon siya, Sir, tabangi in town ako.
kanang mingo kag intawon ba? Pakiluoy na ginatamos ginhawa. Sir, maluoy taon ka. Tabangin taon ko. Si unsay tubag Hinuon ni Adonai Yeshua? Inay nga maluoy si Adonai Yeshua kay siya man usa ka tawo nga tinubdan sa kaluoy. Ha? Tinubdan sa kaluoy ang Misaya. Pero nganong aning punto ha, wa man siya mubatig kaluoy sa usa ka babaeng nagpakiluoy kaniya. Ngano man, di man gud dugo ni Israel. Wa man gud dugong Israelita ug kay way dugong Israelita ang maong babae nga kananon walay labot sa iyang misyon kay matod pa niya ako gipadala lamang. Kinsay nagpadala kang Adonai Yeshua? Ang iyang amahan. Unya karon magbuot-buot de siya. Pataka de siya krusada, pataka de siya pangwali. Di man siya parehas mga pastor karon. Di siya parehas mga ebanghelista karon nga magpataka lang krusada, pataka lang wali. Ha? Bisag asang kaliha, magkrusada, parang aron ingnon nga dasig sila, nagwali sila. Pero pataka lang ang ila. Kay si Adonai Yeshua wa magpataka. Ang iyang tuyo pagpangita ras na nga walang karnero. Unsay tubag ni Yeshua sa mong babae? Inday. Dili maayo nga ang kalanon, ang pan, puhaon gikan sa mga anak og ipakaon sa mga iro. Dili maayo nga ang doktrina, ang pagtulunan ng kaluwasan, ang Torah, ang Ebanghelyo, dili maayo nga ipakaon sa mga iro. Kontrata. Ha? Di mayo kontrata i-appeal na. Mao gyud. Onya karon mitubag ang babae, sir, tinuod ka na. Wagi sir, sir, di na tinuod. Ang iyang pangangkon, tinuod ka na. Irogid mi, sir. Oh. Apan, bisang gani ang mga iro, makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon, sir. Mumho lang ninyo. Kamu among agalon, kamong mga Hudyo. Mumho lang ninyo, sir. Mabuhi mi. Pero unsa nga mumho ang iyang gipasabot pasabot? Ang milagro lang gyud sa iyang anak. Ang kaayuhan sa iyang anak. Gikan sa sakit, gikan sa gitawag na to gipuy-an sa demonyo, giyawaan. Munang niingon si Yeshua pagkadako sa imong pagsalig babay, kanang pagpaubos ba, motong pauli kay ang imong anak na ayo na, matuman ang imong gipangayo. Sa to pa gihatag ang milagro, gihatag ang kaayuhan, pero wala ihatag ang kaluwasan. Wala ihatag ang kamaturan, wala ihatag ang ebanghelyo. Muna na ang mga igsuon ang mga proyba. Atong sundan sa 10:5 ngadto sa 6 sa maugya pong libro sa Mateo. Mga igsuon. Mateo 10:5 ngadto sa 6. Gidala ni Yeshua kining napulog duha ka apostoles uban ni ining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudyo ug sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adtua hinuon ninyo ang nangawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Amen. Sa dihang gipadala ni Adonai Yeshua ang 12 ka mga tinun-an. Gimisyonan. Wa mag-ingon si Yeshua, hala, krusada mo dito, pataka lang. Krusada mo, bisan nasa nga dapit, wala uban sa maong pahimangno. Sa dihang gipadala ang 12 ka mga tinun-an, dunay mga pahimangno. Unsay pahimangno? Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudyo. Ha? Ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Bisan unsang lungsod sa Samaria. Kay ang namuyo hinumdumi nga kining Samaria maison mo ni capital city sa Kingdom of Israel, sa diyang nabahin ang Israel sa duha ka gingharian. Kung nagbasa mo sa ang tugon, nabahin ang gingharian sa Israel sa Southern Kingdom o Northern Kingdom. Ang Southern Kingdom nabilong sa Kingdom of David, nga gipang giharian ni Rehoboam. Onya ang Northern Kingdom nabilong sa 10 tribes of Israel, nga giharian ni Jeroboam. Mga igsoon, onya ang ilang capital city sa Northern Kingdom mao ang Samaria. So dito naghari si Jeroboam. Munang niingon siya, dito nagsugod ang history, mabasa nimo na sa 2 Kings o 1 Kings ba to,
sa atong gihisgutan nga mga bersikulo sa miaging bulan, mga igsoon nga nahimong pagano, nahimong mga kanang nagsimbag Dios ang mga Israelita. Muna nga ang Adonai Yeshua nagpasidaan siya nga ayaw kamo pag-adto sa lungsod sa mga Samaria. Ha? Kay sa panahon ni Adonai Yeshua, ang Israel aning panahon na napatlaag na sa tibok kalibutan. Kung doon na may nabilin sa Israel, pipila lang tingali sa Samaria, doon ay nabilin dito nga mga Israelita, pipila lamang. Pero majority dito o kasagkaran dito, mga igsoon sa taga Samaria na patlaag na sa tibok kalibutan, ang original nga mga Israelita, gumikan sa ilang sala. Munang si Adonai Yeshua nag-warning nga ayaw kamo pag-adto sa mga kayutaan sa dili Hudyo ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Ang iyang tugon, adto hinuon ninyo ang nangawalang karnero sa nasod sa Israel. So usa na sa ilang gipangita. Mauna nga si Yeshua imong mabasa sa Juan 4, nakigtabi siya sa kababaeng taga Samarian hon. Babaeng taga Samaria, nakigtabi si Yeshua kay katong bayhana dili to usa ka hintil nga unsa diya, kundi usa to siya ka sakop sa nangwalang karnero sa banay sa Israel. Katong babae nga nakigtabi ni Yeshua, usa to siya ka Israelita. Mga igsoon. Ang ato mga prueba diya kay siya miangkon nga ang atabay kinalot sa among amahan nga si Yakob. Sa to pa anak siya. Unya ni angkon sa siya nga kita nahibalo, kami nahibalo nga ang Misaya moanhi. Niya ang Gentiles nahibalo ba niya na? Wala. Sila lang mga Israelita. So mo nakigtabi si Yeshua sa usa ka Samariyong babae kay usatos nga walang karnero sa nasod sa Israel. Pero ang babae wa na makaila siyang kaugalingon, Hudyo ba siya o di? Israelita ba siya o di? O Hudyo ba siya? Dili sila Hudyo. So mo na ang mga igsoon, ang mga prueba nga ang mga hintil gawas lang sa nangawalang karnero sa Israel, wa gilabot sa kaluwasan ang mga hintil. Ha? Ang gipangita sa kaluwasan kadto region mga nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Mga igsoon, kamo nga among mga listeners, bisag unsa pay imong denominasyon karon, bisag pastor ka pa, kung tinuod na ay dugong Israelita nga naglatay sa imong kaugatan, usa ka gitawag gipangita sa ebanghelyo sa kaluwasan. Apan kung magpagahi ka sa imong kasing-kasing, magpagahi ka sa imong salabutan, mga igsoon, tingali mahimong wa kay labot sa iyang pagtawag kanimo diha sa kaluwasan. Lain pang prueba mga igsoon, Malakyas 1:2 ngadto sa 4. Inumduman nato niha nga si Isaw kaila man gyud mo, unsa gid ni si Isaw kaduol sa dugo ni Abraham. Kaila mo nga si Isaw kaluha gid siya ni Israel. Ha? Anak gyud siya ni Isaac. Kaluha sila ni Israel. Dili ingon nga gasunod silang pagpanganak. Kaluha gyud. Apo gyud siya ni Abraham. Pero gisalikway magani. Iman ina mo nang ayaw gyud in taon mo pagpagarbo. Bahin sa pagsopak sa iyang pulong. Ang garbo diya kana musupak ka sa ebanghelyo, musupak ka sa kamaturan. Atong basahon kuno, Malakyas palihog Brother Roy 1:2 ngadto sa 4. Malakyas 1:2 hangtod sa 4. Ang Adonai miingon sa iyang katawhan, gigugma ko kamo kanunay, Kanunay gyud ha? apan mitubag sila. Giunsa mo man kami paghigugma. Ang Adonai mitubag, si Esau ug si Yaakov magsuon. Apan gigugma ko si Yaakov ug ang iyang mga kaliwat. O gikasilagan ko si Esau ug ang iyang kaliwat. Tanawa, gihigugma niya si Jacob ug ang iyang kaliwat. Munang swerte ka kung kaliwat ka ni Jacob. Amen. Kung dugo kang Israelita, swerte ka kay ang sa Doneya, gihigugma ko si Jacob ug ang iyang kaliwat. So kung kita karon apiltas kaliwat, apiltas sa walang napulo ka tribo sa Israel, nan swerte ka kay ang saad sa Adonai gihigugma ko si Jacob ug ang iyang kaliwat. Apan kasilagan ko sab si Esau ug ang iyang mga kaliwat. Amen. So naharaan ng duha, kaliwat ka bang Esau, kaliwat ka bang Jacob. Pag magsupak-supak ka sa Torah, magsupak-supak ka sa ebanghelyo ni Adonai Yeshua,
Way siguro kang isaw ka nga kaliwat. Ha? Okay, atong basahon og tiwas. Gigunob ko ang kabungturan ni Isaw o gitugyan ko sa ang iyang kayutaan ngadto sa ihalas nga mananap. Kung ang mga kaliwat ni Isaw ang mga idumihanon moingon, tukuro namo pag-usab ang among kalungsuran nga nagunob. Ang Adunay motubag, hala, tukuran ninyo pag-usab kay gunubon ko gihapon kini. Da. Ang mga tao manghingalan ni ini nga daotang nasod. Og nasod nga gikalikot-gutan sa Adunay hangtod sa hangtod. Tanawa? Unsay tawag niya sa nasod ni Isaw? Nasod nga gikaligot-gutan sa Adunay hangtod sa hangtod. Maura magining Batikan maison sa akong pagtuo. Mao gining Roma sa akong pagtuo. Kay gi-search na ko na maison sa Google ba. Kung asa karon magkaliwat ni Isaw, maison ang gitumbok ang Roma. Mga kaigsunan, kung ang mga kaliwat ni Isaw, ang mga idumihanon moingon, tukuro na mo pag-usab ang among kalungsuran nga nagunob. Ang Adunay ang Yudhivabhi motubag, hala, tukuran ninyo pag-usab kay gubon ko kini gihapon. Kay ang Adunay mo'y ilang kontra. Ang mga tao maghingala niya na nga daotang nasod. Unsay tawag anas pinadayag 18? Ha? Sa Babylonia. Unsay tawag sa pinadayag sa 18 sa Babylonia? Usa ka bigaon nga syudad, mga igsoon. So insakto ang gingos Malakyas. Magtawag ni anak nga usa ka daotang nasod. Usa ka bigaon nga syudad. Ha? Gitawag og Babylonia. Ha? Muna na ang mga igsoon daotang babay nas kapitulo 17. Ang tawag ni anang Babylonia daotang babay nga gipuy-an ni Isaw. Ang maong nasod gitawag daotang nasod. Og nasod nga gikaligot-gutan sa Yudhivabhi hangtod sa kahangturan. Nga naman, nasod nga nagtipunog ang mga Dios-Dios. Nasod diin diha gipamatay ang mga apostoles sa Misaya. Diha gipanulak ang mga dugo sa mga balaan. Mga igsoon, nahibalo na mo sa history. Panahon sa Inquisition. Unsay hitabo sa unang kahila, unang mga Messianic believers, mga igsoon. Pero kung ang history na itong basahon ron, kaya ka na mas mga Christians, so Christians ang tawag at itong mga tawhana. Pero ang tinuod, mga igsoon, mga Messianic believers, kadtong unang gipang torture dito, sa panahon pas mga apostoles, dito sa Batikan, mga igsoon, dito sa Roma Amphitheater, dito gipang ihaw ang daghang mga balaan. Munang gitawag na daotang babay o diri daotang nasod. Tukma kayo, mauna ang nasod ni Isaw. So kaliwat ba ka? Ha? Kaliwat ba ka sa mga Romano? Italiano? Mga igsoon? Amalekites? Kanaanhon? Maunay mga walay labot sa kaluwasan. Mga igsoon, maunay walay labot. Ha? Kay gikaligot-gutan na hangtod sa kahangturan. So sa pagpagkatao ni Yeshua, wa gilabot ang kaliwat ni Isaw. Wa gilabot. So ikaduhang pruiba nato, mga igsoon, pinadayag 21:9 ngadto 14. Atong basahon, pinadayag 21:9 ngadto 14. Kapatid, Unya miduol kanako ang usa ka pito ka anghel nga nagdalag pito ka panaksan nga puno sa katapusang pito ka kataladman. oh, Mingon ang anghel, dali ngari og patan-awon ko ikaw sa sa unon sa nating karnero. Unya gigamhan ako sa espiritu o gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kaayong bukid. O gipakita kanako ang Jerusalem. Ang balang syudad nga mikunsad gikan sa langit o gikan sa Elohim. Naggilak-gilak kini sa himaya sa Elohim. Migilak ang syudad sama sa mahalong bato nga daw haspi o tinaw sama sa kristal. Kini
may dako og habog nga parel ug may 12 ka ganghanan nga gibantayan sa 12 ka anghel. Diha sa mga ganghaan naisulat ang mga ngalan sa 12 ka banay sa Israel. Amen. Matag kilid sa syudad may 3 ka ganghaan, 3 ka silangan, 3 sa bagatan, 3 sa amihanan ug 3 sa kasadpan. Ang parel gitukod sa syudad ibabaw sa 12 ka sukaranang bato nga gisulatan sa ngalan sa 12 ka apostolis nga nating karnero. Amen. Amen. So, ikaduhang prueba nga ang mga hintil wala gilabot sa kaluwasan kay ang giandam nga gitawag nga tog bag-ong Jerusalem kadas Jerusalem. Mga igsuon sa Hebreo, bag-ong Jerusalem ang maong syudad mga igsuon adunalay 12 ka mga pultahan, 12 ka mga ganghaan, og ang 12 ka ganghaan ginganlan gisulatan lamang sa 12 kangalan sa banay sa Israel. So maunay prueba nga walay labot ang mga hintil. Kay nga naman, asa man silang pultahan na moagi. Kang kinsa man nga pultahan moagi ang mga kananhon. Kang kinsa nga pultahan moagi ang mga idumihanon nga kaliwat ni Isaw. Kang kinsa man nga pultahan moagi ang mga kaliwat ni Ismael. Mga igsoon, walay pultahan nga ilang kagian. Kay ang pultahan, ang 12 ka pultahan sa bag-ong Jerusalem, mga igsoon, ginganlan gisulatan sa ngalan sa 12 ka banay sa Israel. Mao na yung mga prueba nga wag ilabot ang hintil. Kanya kamo, magpahintil-hintil mo, dili mo mobalik sa tawag sa adunay nga pabalikon mo. Kay mo ingon mo, magpabilin ko sa pagkabaptis. Hangtod ko mamatay. Anya ang pangutana, naabay pultahan ang baptis. Sa 12 ka pultahan dito sa bag-ong Jerusalem, naabay pultahan ang baptis. Mayroon ka Pentecostal ko, dire na ko magpakamatay kay naniguang ako dire. Ang pangutana, naabay pultahan ang Pentecostal dito sa New Jerusalem. Mayroon ka, born again ko, dating daan ko, magpakamatay ko dire na ko. Ang pangutana, naabay pultahan ang born again. Naabay pultahan ang dating daan dito sa bag-ong Jerusalem. Asa man mo muagi. Mayo mo adire Miss Miracle Crusade. Daghang milagro. Mga igsoon, asa man mong pultahan na muagi sa bag-ong Jerusalem. Hinoon, kini pong ato lagi mga higala, amigo man ato kay diya man tagikan. Manghambog lagi sila daghang milagro lagi si miracle. Pero di man sad lagi nila ihapon kung pila pod kabuk ang nangamatay. Amen. Mo man ay kan ba kanang bias bitaw nga klases pagkwentada. Sige hiskot milagro, di maghiskot pila na nangamatay. Para untang balance lang ba? May pang-albularyo. Oo, kanabang transparent lang unta ba? Padayag lang ang kamaturan. Anaon tong pila jud ka percent? Aron may batimbang-timbang kung pila kadaghan ang nangamatay o unsa kadaghan ang gimilagruhan. Para matimbang-timbang sa mga tao. Di kay sige lang testimonyo og milagro, halig milagro, wa gyud maghisgot pilay nangamatay. Mga worker nangamatay, wa gyud mangayo, wa gyud matubag sa mga pagampo. Leader. Mga preacher nangamatay, wa gyud tubag sa mga pagampo niya. Wa gyud na gikalimtan na nga mga igsoon. Muna na balance lang yun tata. Pero ani, niini nga tema karon mga igsoon, kana bang inyo bang barugan ang inyong kaugalingon, ang akong pangutanan nga mo, kay mo barog man ka mo, diregid mi. Diregid ko ani nga reliyon ako, ang pangutana, naabay ngalan sa imong reliyon dito sa 12 kapultahan. Ay. May ka Miracle Crusade ko, nabay Jesus Miracle Crusade dito. Ay mugto atong damgo sa una mga igsoon nga nagdamgo ko no Brother Roy, kadungog baka ng testimonya Brother Roy nga nagdamgo siya nga gibuksan ko no ang libos kinabuhi. Ang logo. Agpug pag-abtagtan-on niya logo mga igsoon kay Jesus Miracle Crusade International Ministry man kapatid. Aperting pagpakas mga kaigsuonan nga ang libro sa kinabuhi dito sa langit ang logo Jesus Miracle Crusade. Perting lipaya ay mugto ana Pilipino din. mga igsoon. Perting butbota gyud ana gyud.
Ay, yun magtuwa ng mga damgo-damgong wa hinungdan. Muna na ang kayo ta. Pastilan. Wa mangay letter G sa Israel. Langit pa ba? Wa mga igsoon. Why Jesus dito? Sa langit. Muna nga. Ay mong pailad ang mga damgo. So, muna niya mga kaisunan ko. Ang ikaduhang pangutanan ako. Kung mubarog ka, kay sa tawag bitaw, balik ka mo kanako. Moingon ang mga Israelita, diin man kami mo balik. Sa atong gibasa kaganina, sa versikulo 2, gihigugma ko kamo, og nangutana, kanus o giunsa minimos paghigugma. Mga ingana ba ang tubag? Ikaw, mga igsoon, gusto ka bang mubalik sa kamaturan? Gusto ka bang mubalik sa tinuod nimong reliyon? Balik ka sa Judaism kung ikaw Israelita. Kay mo na'y gitagna sa Jeremias 12:16 ngadto sa 17. Kung mupasakop ka sa tinuuhan sa akong katawan, ang giilagod nga iyang katawhan sa panahon nilang Jeremiah, ang giilan niyang katawhan, ang intact nga katawhan to sa Judah. Nga mao ang kingdom of Judah, nga mao ang mga kaliwat ni David, nga mao ang mga Hudyo, nga nagpabilin sa ilang tradition, nagpabilin sa ilang reliyon nga Judaism. Mo nang gitawag silang katawhan. Ang 10 lost tribes, wa na sila tawga nga katawhan. Mo na nang silang natuman, mo na sila gitawag diya sa Osias, mga igsoon nga, lo ami, dili akong katawhan, not my people. Mo na sila diya ang gitawag, mga Israelita na. Ang gitawag nga katawhan, ang Hudyo. Ang Hudyo nga sakop sa banay ni Judah o nga sakop sa Judaism. Mga igsoon, mo na gitawag akong katawhan, pero kanang gitawag lo ami, dili akong katawhan, mga Israelita na siya. So karon, adto ta magpasakop sa iyang katawhan, kay ang katawhan nga isigutan ang mga Hudyo. So ikaw Israelita ka nga nawala, o sa tas nang walang Israelita, mobalik ta sa tinuuhan sa atong igsoon nga mao ang Judaism sa Hudyo. May igsoon, di kay magbalik Islam nun ta. Dili sayop nang balik Islam, kay dili Islam ang atong mga ginikanan, sinugdanan nga kaliwat ni Jacob. Amen. Pero kung kaliwat ka ni Ismael, balik Islam ka. Kana. Kung na-trace nimo nga ikaw kaliwat kang Ismael. Kaliwat kang ni Bayot. Oo. Pero kung kaliwat ka sa Israelita, mga igsoon, nganong magbalik Islam ang ka, nga di man ka Islam, balik Judaism. Adto ka sa Hudyo, mo balik. Pagtulunan sa Hudyo, balik ka sa Torah, balik ka sa mga pangilin sa Adonai. Mga igsoon, muna akong pangutana, baliko na ako ha, kung mubarog ka, nga mo yung ka, dire lang yun ko sa akong reliyon, kay muna ni ako na matag kahayag, ang akong pangutana, baptist ka ba, born again ka ba, ang pangutana nako, naabay pultahan ang baptist dito sa langit, sa 12 gates of New Jerusalem, naabay pultahan, ha? Muna pangutana nako ninyo, naabay pultahan ang 70 Adventist dito, nabay pultahan, nabay pultahan dito, ngingan lang dating daan, wala, asa man mo muagiron. Be, pangutana, ikaw, pastor, Assemblies of God, pila ka tuig, 50 ka tuig na ka na mastor. Pero sa imong 50 ka tuig kapag pamastor, di ka katubag ning akong pangutana. Naabay pultahan ang Assembly of God dito sa 12 gates of Jerusalem. Na. Ha? Sa imong pagpamastor, 50 ka tuig saro, di ka katubag na. Pero sigurado kung di ka katubag. Bisan si Eli Soriano, di na katubag. Naabay pultahan ang dating daan dito sa New Jerusalem. O kung naamoy pultahan, asang unsang tribuha. May exit. Oh. Unsang tribuha. O kang kinsa nga tribu ang nanag-iya ni anang dating daan. Kay mo mo, kung si Dan ang tagian ng dating daan, kang Dan mo agi pero wa man si Dan magtukod og reliyon nga dating daan. Mo kang Asher, ang pangutana, reliyon ni Asher dating daan ba? Kang Niptali, reliyon ni Niptali dating daan ba? So wa mo'y ikatudlo nga pultahan nga inyong kaagian. So ayaw mo anang inyong baruganan nga baluktot nga di mabasas bala ang kasulatan. Balik mo ani nga pagtulunan maison. Balik tas Judaism. Kay ila ang kaluwasan. Amen. Amen. 1:4:22. Ila ang kaluwasan. Hayeshua miit hayehudimhi. The salvation is of the Jews. Amen. Munang di na ninyo mabasol, di na ninyo masupak ang kamaturan. Atong basahon ang Amos mga igsoon. Kapitulo 3, 1 ngadto 2. Amos 3:1 ug 2. Katawhan sa Israel. Pamatia kining mensahe nga gisulti sa Yodhibabhi batok kaninyo nga iyang gikuha gikan sa Ehipto sa tanang katawhan sa kalibutan
kamo lamang ang akong gipili o gimahal. Busa silutan ko kamo tungod sa tanan ninyong mga sala. Amen. Munang ang Israel, di gyud makalingkawa sa silot tungod sa atong mga sala. Nga naman, unsay sala na to? Pagsimbag Diyos. Unsay sala na to? Maisuon, pagkaon og baboy. Unsay sala na to? Pagsimbag adlaw Domingo. Unsa pa mga kaigsunan ko? Munang silutan ko nota. Pero gipasaligan tadaan, gisulti daan sa Adonai, nga bisan silutanan ang mga Israelita karon nga napatlaag sa tibuok kalibutan, usa sa silot sa Adonai sa mga Israelita ang pagpatlaag niya niini sa tibuok kalibutan. Amen. Unya giabsorb ta sa mga reliyon na adto ta sa mga lain-laing reliyon kay mo nay silot sa atong pagkapatlaag tungod sa atong pagpakasala, paglapas sa Torah, pagsimbag Dios. Muna bisan gipatlaag ta, nagpabilin gyapon ang pahibalo sa Adonai nga katawhan sa Israel, matod pa niya. Katawhan sa Israel sa ato pa general. 12 tribes gini siya mga igsoon. Amen. Pamatiak kining mensahe nga gisulti sa Yudhivavhi. Bahin kaninyo. Gikuha ko kamong tanan sa Ehipto. Apil ba ka? Kamo dia, mga born again, dating daan, gikuha ba mo gikan sa Ehipto? Gikuha ko kamong tanan sa Ehipto. Sa dos, sa tanang katawhan sa kalibutan, kamo lamang ang akong gipili o gimahal. Kaklaro kayo mga igsoon. Kitang mga Israelita, bisag ipatlaag na daytas tibuok kalibutan, tungod sa atong mga kasalanan, tungod sa atong paglapas sa Torah, ang Adonai wa gyapon mausab ang iyang gugma kanato. Amen. Amen. Ingon gyapon siya sa tanang katawhan sa kalibutan, kamo lamang ang akong gipili o gimahal. Mao na nga iyatang gipangita. Mao hinungdan nga si Yeshua nagpakataw aron sa pagpangita sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel, kay ang nasod sa Israel iya mang gimahal. Sa tanang katawhan sa kalibutan, kamo lamang ang akong gipili gimahal. Mo na nga iyang gipangita. Mo nang giingon sa atong gibasa sa Malakias kaganina, gimahal ko si Jacob ug ang tanan niyang mga kaliwat. Tinuod na. Gihigugma ko si Jacob ug ang tanan niya mga kaliwat. Amen. Kung kay iya mang gihigugma, mo hinungdan nagpakatao siya aron sa pagpangita sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Amen. Amen. Mo nang giingnan niyang babae, inday, ako gipadala lamang ngadto sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Nganong iya man yung gipangita ang nangawalang karnero sa nasod sa Israel, Kay gimahal. gimahal niya sila. Amen. Munay Amen. nabasa na to sa Malakias kaganina may suon. Nga gimahal ko si Jacob ug ang tanan niyang makaliwat. Amen. Unya diri sa Amos 3:2, gipamatud-an sa niya sa tanang katawhan sa kalibutan, kamo lamang ang akong gipili ug gimahal. Muna nga gipagkamatyan ta, gipangita ta sa ebanghelyo. Munang ayaw mo pagtuo, kamo mga born again, kamo mga Pentecostal, ayaw mo pagtuo nga nakabalik na mo sa reliyon sa Adonai Yeshua. Ayaw mo pagtuo nga nakakaplag na mo sa kaluwasan, kay kanang inyong nakaplagan karon dili na mao nga kaluwasan. Mubitaw si Yeshua nag-ingon, ang nag-una kanako kawatan og tulisan. Amen. Amen. Nag-una diri Katoliko, nag-una Protestante, nag-una mga born again, nag-una mga Baptist, nag-una diri ang mga Pentecostal. Pero sa isulti ni Adonai Yeshua, ang tanan nga nag-una kanako kawatan og tulisan. Mga ngayam na. Og ang karnero wala amo tuo kanila. Mga kaigsunan, oras na nga kamo magmata sa kamaturan. Oras na nga kamo mubiya niya ang inyong reliyon nga di mao. Ay mo pagdahom nga kanang inyong reliyon karon kay may na mo magsayaw-sayaw og alive. May na mo magsayaw og this is the day. Unya may na mo mangigsuon mag kanang warawara mo kanta. Ayaw mo pagdahom mo na nay kamaturan. Magpakapuno Ah? sa Spirit. Maayo na mo magratatat niya sada magyarakamanda yaramakanda hamasiya. Ay mo pag tuo nga mo na nay ilhanan nga kamo nga nas kamaturan. Mga igsoon wa pa mo makabalik sa kamaturan. Amen. Kung gusto mo mobalik sa kamaturan, balik mo sa Torah. Balik mo sa Torah, balik mo sa ebanghelyo ni Adonai Yeshua mo siya kanang ebanghelyo nga adunay Torah.
Kay kung mubalik ang ebanghelyo nga walay Torah, piki na nga ebanghelyo. Mao nang ebanghelyo nga gidala sa mga born again. Mao nang ebanghelyo nga gidala sa mga Pentecostal, ebanghelyo nga walay Torah. Di ba, Brad Roy? Amen. Sige tuog ebanghelyo pero way Torah. Ha? Mo nagpiki ng ebanghelyo. Ang ebanghelyo tinuod kauban ang Torah sa Adonai. Amen. Di na mabuwag. Di na magbuwag. Muna kung gusto mong mabalik, kaya ang Adonai nagsige magtawag, pamalik ka mo kanako. Nan, mubalik ta siyang Torah mga igsoon. So anita sa sunod nga bersikulo, Matthew City, 6, unsay gisulti sa Adonai bahin aning mga iro. Mateo City 6 nagingon, ayaw ihatag ang mga butang nga balaan ngadto sa mga iro, Oo. kay tingalig musumbalik sila ug mupaak kaninyo. Oh. Ug ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kini tamak-tamakan lamang nila. Amen. Bosa hinumdumin ninyo may igsoon nga ang mga hintil gitawag nga ero ha. Hinumdumin ninyo sa Matthew 15 kagadinas gibasa unang bersikulo nga atong gibasa, hinumdumin ninyo nga ang mga hintil gitawag nga ero. Ha? Kay gitawag man nga ero, mga igsoon, hinumdumin ha, nga kay gitawag man nga ero ang mga hintil, nagpasidaan siya doon ni Yeshua, nga ayaw ninyo ihatag ang inyong butang balaan ngadto sa mga ero. Niya ang inyong perlas, ayaw itsa ngadto sa mga baboy. Ha? So, kay hintil man, ero. O kay ero man, dili hatagan sa butang balaan. Klaro? Amen. Unsa man ang butang balaan? Ang Torah. Unsa man ang unsa man ang mga perlas, ang mga pagtulunan sa Adonai, ayaw na ihatag. Muna mga igsoon, unya kay di man gani ipahatag di ay ang butang balaan ngadto sa ero, imo hinung krusadahan ng ero. Ha? Magpaturatoy ka, magpataka ka ng krusada? Ha? Ingon ni Adonai Yeshua, pangitaa hinuon ang nangawalang karnero. Unsaon pagpangita? Ayaw adto as balay-balay kay wa ka kailana. Di na mao nga mag house to house ka. Kay aron mangitas karnero. Katong mga Hudyo, katong mga apostol sa una, nganong gisugong sila mag house to house dito? Kay ngano man magigsoon, di sila pasudlon sa mga kayutaan sa Samaria. Adto lang sila nangita sa mga kayutaan sa Juda. Sa Galilea, dito sila nanangyaw, kay ang mga Hudyo dito nga walay pagtuo sa gitawag nato og ebanghelyo ni Adonai Yeshua, kay tungod kay nadoktrinahan sila sa gitawag natong mga parisyo sa unang panahon, kay ang nagbuot sa Israel sa unang panahon ang mga parisyo, sadosyo o ang mga kaparian. So ang mga lumulupyo dito nga mga Hudyo, usa to sa ilang gipangita nga tudluan sa tinuod nga Torah, subay sa Torah gyud nga gitudlo ni Adonai Yeshua. Muna nga niingon siya, pangitaan ninyo ang walang karnero, kay katong mga Hudyo nga tuwa dito, apil puntos nga wala nas kamaturan, kay ang ilang gisunod nga pagtulunan, ang pagtulunan naman sa mga Orthodox, pagtulunan naman sa mga Parisyo, ang ilang mga pagtulunan, mga takanot naman. So, pero dili sila maglisod sa pagpangita. Amen. Kay nga naman, unsa may ilhanan nila sa balay sa Hudyo, Mesus. na ay mizuza ang mga pultahan. Munang dili maglisod ang mga apostol sa una, magbalay-balay, pagpangitag mga karnerong nawala, mga igsoon kay na ay mizuza. O niya, karon, dire sa mga kahintilan nga mga nasod, unsa may mizuza diya sa mga pultahan, wala man. O niya, pataka kag panangyaw. Pero kining among pagpanangyaw dire sa kahanginan may igsoon, muna pagpangita sa nangawalang karnero. Kay di man kami magbuot kung asa ni mosulod nga balay kining among pagwali. Igo mi magwalis kahanginan, bahala na nga dunay nini, kinsang radyo ang iyang buksan. Amen. Kinsang balaya nga naay radyo nga makabukas nini o makasabot nini nga kamaturan. Nanara, ang pamaagi sa Adonai, dili atong pamaagi. Amen. Ngunang kining among pagsangyaw, mga igsoon, pamasin, nga muabot di sa mga balay-balay, sa nangawalang karnero, sa nasod sa Israel, nga gipangita sa Adonai, nga mubalik sa iyang Torah.
Mubalik sa iyang Torah, mga igsoon. Okay, anhi pa kita sa lain pang bersikulo, Pinadayag 21 city. 20 city day, 21, 27. Pinadayag 21-27, kanayon, apan, wala bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad o bisan kinsa nga maghimog kaulawang buhat o nagbakak ang pasudlon sa syudad mao lamang ang mga tao nga ang ngalan na isulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Amen. Ang Amen. pasudlon sa syudad, ang mga ngalan na sa tao nga nasulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Unya unsa maning nasulat sa libro sa kinabuhi, mga igsoon, naagi ni mabasa nimo sa Hebrehanon sad 12. 12:23 kung wa ko masayop niini. Miduol kamo sa malipayong panagtigom sa mga kamagulangang anak kansang mga ngalan na isulat dito sa langit. Kinsay nasulat dito sa langit? Ang panagtigom sa mga panganay anak, kamagulangang anak, unsa? Mga tribo sa Israel. Mga igsoon. Ay atong basahon ng Pinadayag 22:13. Sumpay sa bersikulo kaganinas gibasa nga ang mga hugaw dili makasulod sa syudad. Unsa ning hugaw? 22:13. 13. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang una ug ang ulahi, ang sinugdan ug 15 ang day, 22:15. 22:15. Apan sa gawas sa syudad dito ang mga malaway, ang mga salamangkero, ang mga makighilawason, ang mga mamumuno, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, ug ang tanang bakakon. Sa King Amen. James sa book na Pinadayag ingon to, dito sa gawas sa syudad ato ang mga ero. Mga ero, mga igsoon. Sa ato pa kung ginganlan nga ang hintil ero sa Biblia, ginganlan niya doon ni Yeshua nga ang hintil ero, og ayaw ihatag ang butang balaan ngadto sa ero. Labaw na nga ang ero di pasudlon sa syudad, kapatid. Amen. Di gani patagaag balaan. Ang tinapay lang gani, Brad Roy, di magani pahatag sa ero. Ingon ni Yeshua, dili mayo nga ang pan alang sa anak ihatag sa ero. Panha ang pan, dili ang ihatag sa ero. Labaw na ang butang balaan, dili iit sa ero. Labaw na nga ang ero, di sad pasudlon sa syudad. Amen. Nyakin sa manang ero, ang mga hintil. Basahan na sa inyong Biblia nga Pinadayag. Sige, basa, Brad Roy. Pinadayag. Pinadayag 22:15. Kay sa gawas ana ang mga ero og mga diwatahan og mga bigaon og mga mamumuno og mga magsisimba og mga Dios og si bisan kinsa nga naghigugma og naghimo og baka. Tanawa. So, klaro, nga di ay makasulod sa syudad ang mga ero. Kinsa ang mga ero? Mga hintil. Mga ison, kanang mga nagsimbag, mga Diyos-Diyos, mga kalawayan, mga baboy sad na sila. Di kaya po na makasulod sa syudad. Unya, kinsa man ay makasulod sa syudad? Ang 12 tribes. Ang sakop sa 12 kabanay, ang nangawalang karnero sa nasod sa Israel, nga gipangita sa ebanghelyo na doon na Yeshua, mo na makasulod sa syudad. Amen. Pero kamo, bisan pag-unsa nimo kadasig diya sa imong simbahan, sa unsa pa nimo ka loyal diya sa imong simbahan, ngalan nga di na mao ang simbahan nga iya sa mga Hudyo. Mga igsoon, ero lang gid gapon ka, di ka gyud kasulod sa syudad. Asa man nga pultahan mo agi kamong mga hintil. Okay, Buhat 13:23. Buhat 13:23. 23. Buhat 13:23. Gikan sa kaliwatan ni David, gipili sa Elohim si Yeshua aron pagluwas sa katawhan sa Israel, sumala siyang lisan. Tanawa? Kaklaro kayo mga igsoon, mismo ang apostol, mga apostoles nag-ingon sila ni Apostol Pablo, matod pa niya, si Yeshua nga kaliwat ni David, nga gikan sa kaliwat ni David, gipili siya sa Elohim, aron magluwas sa katawhan sa Israel. Amen. Way labot ang hintil niya na. Mismo si Apostol Pablo, mingon na ba mo, di ba si Apostol Pablo, apostoles sa mga hintil? Tinuod na. Pero mga hintil ba nga samas kananon ang iyong ipangita?
ang nangawalang karnero sa Israel nga nag-angko na karon silang kagalingon nga mga hintil mo to'y gipangitang Apostol Pablo. Sama ba kaninyo karon nga mga Kristiyanos nga moangkon mo hintil na mo? Pero ako nagtuo nga pipila kaninyo diya mga kaliwat sa Israel o samos gipangita sa Adonai. Nga naman, gipili sa Adonai si Yeshua nga kaliwat ni David aron sa pagluwas sa katawhan sa Israel. Amen. Sumala sa iyang gisaad. Ang hintil gisaaran ba? Naabay saad sa Biblia nga ang mga hintil luwason? Wala. So sumala sa iyang gisaad. Kinsay gisaaran? Ang kaliwat lamang ni Abraham. Amen. Ang kaliwat lamang ni Israel. Maoy gisaaran nga luwason. Gisaaran nga pabalikon. Deuteronomio 30. Gisaaran na diya. Mga igsoon 31 nga 24 gisaaran na diya sa Deuteronomio nga ang Israel pabalikon mga igsoon ngadto sa iyang yuta kung sila mapatlaag man ugaling sa tibuok nga kalibutan. Kay si Yeshua mianhi aron sa pagpangita sa nangawala nga nasod sa Israel, pagluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Dalaygon kayo ang Adonai, mga igsoon. Kay wala naman sa tay igong panahon alang sa atong pagpadayon, mga igsoon. Ako maghangyo kaninyo sa pagsunod kanako sa mga pagampo. Ingna nga Adonai Yeshua HaMashiach. Nagpasalamat ako kanimo nintak naas kabuntagon nga nakadungog ako niining programa sa kahanginan The Salvation is of the Church. Pinaagi ni Adonai nabuksan ang akong kasing-kasing og salabutan. Dawaton ko ikaw, akong manluluwas. Mubalik ako kanimo, mubalik ako sa imong tura. Pinaagi sa ngalan nimo Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Adonai Yeshua HaMashiach, sa gihapon ikaw manalangin sa among mga sakinig paminaw nga mapainabsanon nga mituog mituman sa imong mga pulong ning taknaa sa kabuntagon. Sa ngalan mo Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. O kay wala naman usab kitay igong panahon, mga igsoon. Kini ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa atong bilabid kapatid Julio Villaflores, ang Supreme Grandmaster sa Yaoyan Taijutsu diri sa Cebu. Kauban sa nato Brother Roy Celeste, atong beloved Brother Joselito Salod, o atong mahal nga anak Chidkinor Silva, o guba ni Kenneth, Pridong Kenneth Brad Celeste. Manamilit kaninyong tanan sa pag-ingon. Bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatog magatuman niini. Hangtod sa sunod higayon sa samang takna o sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our dearest Yeshua loves you more. Barok hababishim Adonai. Dalaygon ang nagani sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag kanatong tanan. Shalom, shalom.